Happy Sunday! Let's start our praise and worship, Sunday service. Kauban nato sa Lord today. Happy Sunday, everyone. So, encouraging everyone, wala ginasimbahan, feel free to come and be blessed with us. Happy Sunday! Check, testing. Hello, check. Very good. Praise God. So, may buntag pag-usab no, labi ni sa itong mga bisita. Praise the Lord. Welcome kaayo sa GPAT ni Saoy. Ang Dios mag-bless kaninyo. O karong kabuntagon may igsoon, time na usab ng simba ta sa atong buhi nga Dios. Amen. Time na pud nga more pag yun na kadasig nga hatag ni Lord sa tuwa karong kabuntagon. Bless ta kay nakamata pa ta, nakasimba ta ug nakadaig ta. Amen ba? Inay mo ka og galingon, bless ko karong kabuntagon. Praise the Lord. Hallelujah. Akong hangyon ang tanan sa pagpanindog alang sa atong pagsugod may igsuon. Atong i-sentro atong kasing-kasing ug huna-huna sa atong buhi nga Dios karong kabuntagon. Ug sa imong gitindugan, pasalamati ang atong buhi nga Dios. Before dawato ni Lord ang atong mga pagdaig, need nga susihon nato ang atong kasing-kasing igsoon karong kabuntagon. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ato awiton ang susiha, Ginoo. Aron dawato ni Lord ang atong mga pagdaig igsoon. Need sa nato i-surrender atong kasing-kasing atong kinabuhi sa atong buhi nga Dios karong buntaga. Jesus, hallelujah. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ugawa ang ako, nahikatulog nga paghigugma, diha kanimo Ginoo. Once more, susiha, susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Yes. Kawa ang ako, nahikatulog nga paghigugma, diha kanimo Ginoo. Kukti ako ug hakson mo. Yes, Lord. Ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa nagkaw ako. Punon mo ania ako. Kukti ako Dios, kukti ako ug hakson mo. Ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa nagbaw ako. Punon mo ania ako. Ginoo. Pwede ba na may pataas mo kamot igsoon? Sign nga ni surrender ka dahil sa atong buhi nga Dios. Ang karong kabuntagon nga gusto nato ipakupot nato si Lord sa atong kasing-kasing. Nga kuptan ta kanunay sa atong buhi nga Dios. Ayaw kaulaw sa pagpasalamat sa iyaha karong kabuntagon. Ayaw kaulaw sa pagdaig. Ayaw kaulaw nga ibuka ni mo ba. Ano man igsoon, bless ka. Karong kabuntagon kay gi-extend na po ni Lord ang atong kinabuhi. Wala ta masayod nga ang ubang tao sa ilang pagmata wala na kinabuhi. Apan kita karong kabuntagon, bililhon kaayo, bless kaayo ito ang ipaboran ta sa Ginoo sa kinabuhi. Jesus, hallelujah.
us pray. Ang atong ampuan karon tag-iya sa atong gininhawa. Ang atong pasalamatan karon tag-iya sa kusog, sa hangin, nga gasupply kada adlaw while we survive in this world. Most gracious and loving Father, through your Son Jesus Christ and that wonderful fellowship of your Holy Spirit this morning, Lord, we welcome you in the atmosphere this morning. Saturate this place from the four corners of this wall, from east to west, north and south, Ginoo. Ngang imong emblem, Ginoo, mo'y makita, Ginoo, mudanag ni ining lugar karong adlaw, O God. Lord, salamat kaayo sa kahigayunan, Lord, nga makadayig pa mi kanimo, makaawit pa mi kanimo, makapaminaw pa kami pulong, makabasa pa kami Biblia, kay moabot ang panahon ang Biblia, mga sunog, Ginoo, mga anod, Ginoo, mga hanaw, apan ang imong pulong kayo, Ginoo, magpabilin sa among kasing-kasing, aron kami, Lord, makasagubang sa mga pagsulay, nga umaabot pa nining kalibutan, Ginoong Dios. Salamat, Ginoo, sa pribilehiyo, Ginoong Dios, nga kami makasimba pa, Lord. Wala pa mi nga pungkol, Ginoo, para moadtog simbahan. Wala pa mi maka-wheelchair para maadtog simbahan. Kundi, Lord, kompleto ang among lawas from head to toe, nga makadayig kami kanimo, Dios. Salamat, Ginoo. And even, Lord, I praise you for the life of Brother Benji, Brother Rodrigo, Brother Imok, Ginong Dios, kanamong tanan, Ginoo, nga doon na kami kasing-kasing, Ginoo, nga may gugmangon niya kanimo, God, because we decide to bless your name. We decide to praise you with all of our hearts today. Walang Espiritu sa Dios, salamat mamuhat ka, gikan sa pagsugod, hangtod sa pagtapos, Ginoo, punang among kasing-kasing sa imong Espiritu karon, Ginoong Dios. Lord, even sa mag-speak karon sa word, ikaw mo kunsat, Ginoo, kunsari, Ginoo, sa imong langit nung kaalam mo kahibalo, para masabtan tanan tinago sa imong gingharian, O God. Lord, salamat kaayo sa imong kaayo sa matagusan namo kakinabuhi. We give you all the highest praise, God. And Lord, be blessed with the remaining hours of our praise and worship, with our listening to your word. You bless everything that we're going to do this morning. We give you all the highest praise, glory, and honor in Jesus' mighty name. Amen. O amen. Atong palakpakan sa kusog, atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. So, manglingkod na maigsuon. Sa makausap, pwede ba na ito hatagag kusog ang palakpak si Jesus? Hallelujah! Praise the Lord. So, ato na punta sa pagpaminaw sa iyang pulong karong kabuntagon. Andam na batang tanan nga maminaw igsuon? Amen. Amen. So, ang magdumala sa Sunday School karon, usa kini kaanak ni Pastor Nelson Gaom. Ang pangalan sad niya si Nel Gaom. Atong palakpakan atong buhi nga Dios sa iyang pulong karon. Hello, may buntag sa tanan mga kaigsunan. Adlaw ron sa atong pagsimba sa atong buhay ng Diyos, no? Sa dili pa ta natusugdan ng atong pag Sunday School, kampo sa taong igsoon, so nihadal sa Ginoo. Diyos Amahan nga nasa langit, Diyos na labing gamhanan, tuburan ka sa mong kinabuhi, tagyas tanan. Diyos Amahan na niya kami karon sa pagsimba, pagdaig da kanimo. Sa iluwa kami, Ginoo, kung doon naman kami kalapasan, sulod sa kasimana, sa una-huna, pinulungan, pagbati, binuhatan, tinanawan. Impiyuha kami, Ginoo, pinagida sa iyong Espiritu, sa among una kasing-kasing karong adlaw. O katagi kami, Ginoo, kaalam, kahibalo, nga masabtan namo, mga pulong karon, mga among pagkatunan. Daghang salamat, Ginoo, sa mga panalangin. Sa sulod sa kasimana,
material man, physical o spiritual na bahin. Salamat Ginoo ako kining halad karong adlaw. Kini nga ko ang pagpadayag mensahe nga makahatag og kalig-on baskog sa atong espirituhanon nga bahin. Hatag kalamdag sa atong nahuna. Daghang salamat Ginoo sa imong mga pulong nga mao'y nagalamdag, naghatag kahayag sa imong sulod sa kasing-kasing. Dalay ko ng ngalan hangtod sa kanturan sa pangalan ni Ginoong Kristo. Amen. So, ang akong itima ni mga igsoon, aron masabtan yun nato. Kining tema ron nga atong pag-isgutan, iningon rin tumana ang sugo ni Kristo. So, mabasa ang main text na to, mabasa rin sa Lucas 6, kapitulo 6, versikulo 46 hangtod sa 49. Itong basahon rin yung magsona. Ingon Padre, nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Verse 47. Ipakita ko kaninyo sa unsa may sama ang tao nga moduol kanako unya mamatay sa akong sulti ug motuman niini. Verse 48. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalot siya og lawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug niasmag niining balaya, wala kini matay o kay maayo man nga pagkatukod. Verse 49. Apan ang tao nga namatay sa akong gisulti og dili motuman niini may sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang miasmag niini ang baha, napukan dayon kini og hingpit ang pagkunob sa maong balay. Dalaygo ng Dios sa iyong pulong. Ingon Padre sa ato ang tema, tumana ang sugo ni Kristo. Kung ingon Padre sa verse 46, nganong nagtawag man kanamo kanako Ginoo-Ginoo nga dili man ka buhat sa akong sugo kaninyo. Napungutan na rin, unsa day sugo? Unsa day sugo ni Kristo day? Anong daghang ginatawag sa kuha Ginoo? Daghang ginatawag Ginoo-Ginoo. So, wala mo ni tuman sa iyang sugo. So, unsa day abot niya pasabot? Unsa day sugo ni Kristo day? Aron makabuhat ta sa iyang sugo. Ingon pa diha kabantay mo tong sa Mateo 7:21. Ingon pa diha 7:21 nga dili ang tanan magtawag kanako Ginoo-Ginoo makasulod sa gingaran sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. So pangutana diha, unsay kabubuton sa amahan? So basahon nato diri sa Juan 6 aron masabtan nato kapitulo 6 bersikulo 28. Nag-ingon Padre, busag ipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios. Sa verse 29 itubag si Ginoong Hesus, ang buhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Kaduhang pangutana, kinsay may gipadala sa amahan dinis kalibutan? So klaro lang jud kayo mga igsoon, kung ato yung pamalandungan. Nababasa jud diri sa 1 John kapitulo 3 bersikulo 23. Ang gisugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo og maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Balikon ko, sumala sa sugo ni Kristo maghigugmaay. So mo dinhi pasabot mga igsoon diri sa Lucas 6:46 nga kinahanglan maghigugmaay ta ninyo kay ang Dios gugma man. So mo ni sugo ni Kristo nga kinahanglan magigugmaay ta. Ang kabubuton sa man nga kinahanglan mutuo ta sa iyang ipadala nga mao si Ginoong Jesucristo kay siya man ang dalan, siya man ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Dili ta magkadto sa amahan kung dili moagi kaniya mutig ingon diha sa kasulatan. So ang sugo ni Kristo kinahanglan nga magpigugmaay kita. Ingon pa diri sa Lucas 6:47. Ipakita ko kaninyo sa unsa may sama ang tao nga muduol kanako unya mamatay sa kong sulti o mutuman ini. Sama siya sa tao nga natukod og balay, nagkalot sa glawom ug ipahiluna niya ang sukuranan diha sa ibabaw sa bato. Kadiyang may baha ang suba ug miasbag ning balaya, wala kini matay og kay maayo man nga pagkatukod. Apan ang tao nga namatay sa kong sulti ug dili mutuman ini may sama sa usa ka tawo nga natukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa
So diyang miyasmag nini ang baha, napukan dayon kini og hingpit ang pagkagunob sa maong balay. So kining sa Lucas chapter 6 verse 47 up to verse 49, duha ni siya katao mga igsoon. Kung ato niyo siyang pumalandungan mo, literal na to ni siya. Example, kung ang usa ka magtutukod og balay, so sa literal lang nato ni siya, tukod yung balay da niya, wala ka experience, wala ka alam sa pagbuhat ng balay. Ya, tukod ka da niya, ang imong balay da, kuan lang, kanang butang ka ng kawayan lang. Ya, wa ni mo huktik bayo. Ya, wa ni mo kaluti, wala jud ni mo gi kuan ba? Ang giputangan pa og kanang mga pampalig-on bitaw sa mga haligi. Abot ang mga bagyo, dinog, wala tugpag yung balay. Kung katong tao yun yung eksperyensyado nga mubuhat og balay, ana jud siya alamag kato na nagtukod sa balay nga kana yung ang iyang mga haligi yung dik-on yung kayo na yung mga bakal, sakto yung mga materyales. Kung abot sa kanang mga linog, bagyo, wala din na sa iyang balay kay dik-on mamayo ang pagkakuan. Okay? Naman siya ikuan ko na siya experience sa pagtukod balay. So, iyan na ang kinabuhi ko sa tao mga igsoon. Kung ang tao gani nga nagapaminaw sa mensahe sa pulong niya wala niya gituman mga igsoon, maabot ang mga pagsulay. Di na siya kalahutay. Pero kung tumano nga ito ang pulong sa Ginoo, sa diyang nga mati ka, tumano ang pulong sa Ginoo mga igsoon, maabot ang mga pagsulay o problema sa kinabuhi, makalahutay ka nga naman mga igsoon, naman sa imo ang gugma ni Kristo. Pag naa sa imo ang gugma ni Kristo mga igsoon, na kay kalinaw, na kay kaalam mga makasolusyon kung sa mga problema, na kay pagpaubos, na kay kaluoy, mo na gugma nga gikan sa Dios. Kung nadyo kay gugma mga igsoon, no? Kung sa pa nga na sa imong kinabuhi, kabalo na kang kontento. Kabalo na kang kontento. Kaon ka sa isa kadlaw katulog, kontento ka sa imong mga gamit. Kung sa gihatag sa to sa Ginoo mga igsoon, kabalo tang kontento. Part na siya sa gugma magikan sa Dios. Kabalo tang kontento. Kabalo to pailog, kabalo tang paubos kung masalingan, part na siya sa gugma magikan ni Kristo. Kung ato lang yung tumanon mga igsoon ang sugo ni Kristo, no, makita niyo tos tong kinabuhi ang bunga, mga mahimutang kita mabag-o jud. Kay ang kuan mo sa una mo watay Ginoo sa kinabuhi mo mga igsoon, kining kuan kaayo samok kay kinabuhi. Stress, grabe depression. Wala tay kaalam nga kanang bitong makasulbad as tong kay ngano man mga igsoon, wala kay Ginoo sa kinabuhi. Naarata ning mga atong nahuna naara ning mga butang nga kalibutan nga di jud ta angay mo focus kaayo. Kaning lumalabay ra mo jud siya. Abot yung panahon mga igsoon nga mga wala ang ni kalibutan na. Pero sa ato ang kuan mo sa ato pagkinabuhi diri God, kinahanglan ko ato inumduman tong Ginoo kay siya mo nagahatag kinabuhi. Ato jud siya pasalamatan. Sa matag adlaw kay siya may naghatag og kinabuhi. So, ningon diri sa sambingay nga katong duha ka tawo hindi pasabot diri sa sambingay. Ang usa jud ani ka tawo pasabot jud ani naminaw jud siya sa mensahe ug gituman jud niya sugo ni Kristo. Ang katong ikaduha nga katong yung giingon jud diha sa verse 49 sa 48 to 49 nga ang ikaduha nga tao nakadungog sa mensahe sa Dios kapag wala nagtuman sa sugo ni Kristo. Kung inumduman nila itong mga igsoon, itong sumbingay, bitaw, nga katong magpupugas, nga santang kuantong nagpupugas, nagsabwag siya yung binhi, dito sa dalan, kaya pasabot niya itong binhi, mga igsoon, pulong mo sa Diyos. So, ang katong dalan, motong upat ka klase nga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Kung inumduman niya na itong mga igsoon, konektado niya siya, diniya sa Lucas. Kung atong basahon rin sa Lucas 8:13, may tungkol din sa ikaduha nga tao nga katong nakadungog dito sa mensahe niya apan wala nagtuman sa sugo ni Kristo. Atong basahon din sa Lucas 8 versikulo 13, nag-ingon po diri, ang mga bini nga nahulog sa iutang batoon mao katong nakadungog sa mensahe ug payong gidawat niini. Apan wala kini makagamot. Mituo lamang sila sa makadiyot o kunya namaya sa panahon sa pagsulay. So naa mga tao mga igsoon nga kanang bitaw pag-abot sa mga pagsulay bitaw kini bitong naiuban yung backslide namiya ba sa pagtuo. Kaya ngano man mga igsoon wala man gud nila gi-aplikar
ang sugo ni Kristo, ang pulong ni Kristo bitaw nga kinahanglan mahigugmaay. Kailangan tumanon niyo ang akong sugo nga mao ang pagigugma. Namo giuban ko mga igsoon nga ini bitaw number 1 jud king sa financial diya taigon mabalaka na ta niya sige na ta og kining trabaho sige na trabaho makalimutan ta sa Ginoo limot tagsimba. So, ningon ba yan ang Mateo 6:33 nga unahalan ko ninyo pagpahari sa inyong kinabuhi. Ang tanang mga butang akong kahatag sa inyong kadugang sa inyo. Ang dilita niyo mapalakan ng mga butang ng kalibutan na ba? Eh, kabalo naman yun ang Ginoo. Bisag dilita mo istorya, kabalo na yung Ginoo sa ito ang kinahanglan noon, matang adlaw. Ang kinahanglan noon na ito ko diya nga simbaho na ito ang Ginoo. Kaya siya may naghatag kinabuhi ato siya ginumduman. Siya may naghatag panalangin sa tuwa. Mo may gusto niyo sa Ginoo kay kita tao tani kalibutan na aron ilon siya og simbahon. Mo may tumong purpose sa tuwa dili ni kalibutan na. Aron natao tani kalibutan na aron ilon og simbahon ang tao ay ang Ginoo. Ang Ginoo nga nagbuhat